Hi guys! Wasang anda yung tanan. Bantay bata ko karon na si... Ano pangalan mo? Ako si Rinaya. Agad ang aman ng eskwela. Oh, kain niya no? Kakain niya no? Nilakaw si Insimita. Nagpaado sa tricycle. Osbayan. Kain ka na? Nagugutom ka na? Kain ka na? Grapes yan daw, grapes? Grapes? Ano yan? Grapes. Kuanon holiday. Nag-text na sekretary sa ang doktora holiday. Kain ka yan? Hilaw pa yan eh. Green yan eh. Ganda no? Ganda-ganda ni Rinaya no? No? May pawis ka na. May pawis eh. May pawis na. Ligo ka na? Ligo? Ligo ka na? Ligo? Hindi pa? No? Hindi ka maliligo? Ganyan po ng mata. Huwag na yara. Kawa na, kalubo na tita. Uy! Mukha rin ako napunto sila yung mulan sa gabi eh. Gimingaw na ang kanyag. Last isang aridas Bernes. Nja Sabado, Domingo, Lunes makaron. Wala na ba't si Zaza nga gabi eh. Des ni Agi nangadyo man dyan kong hinabang sa social media. Kaya katong naay nakalait sa kong ginawa. Naay reklamo kaya mong kusngan. Si Za ko no, nanakamot ko no si Za, abroad si Za para makakwarta. Ang zaga ko, nga na yung kamintang, dawatan pa ba rin kong mo abroad? Di naman. Ag kami, des na agi na nga dyan maghinabang, nag-post ra sa Facebook ko, aman dyan minawagas sa mga katawan nga, nga mga dyan magmamisos. Pasalamat naman ko sa mga tao nga, na yung mga malumong kasing-kasing, naninghatag sila. Pero adyan minamagas upang nga dyan. Sa tere, pwede nga siya nga, makapangita mo ko ng pagpagi para magpa-opera. Agam mo ko nung juta ibaligja o iprenda ba karon. Agam mo juta lagi dito lado sa kabihasnan. Bisag asa pa nimo hanjag. Way mo palit kay arang kasudlanan. Unsa ka to pang juta kwanto kabilin. Mao nang lisod sa ibaligja. Mabaligja siguro pero ag mo palit kana ra pang amo ra pang kadugo. Di dito sa ingog mabalhin sa laing tao yung anak kay kabilin man ang jutaan ni tatay sa isang lulo. Naalagay uban nga imbis way ambag sa imong kinabuhi may kusog mo bagot-bot ang katunang naigi ambag naghilim ra pero karang way ambag arang kusog ang bagot-bot basta das nagi nagpatikas mi wa meron to na magus depende ra to gen say nay malumong kasing-kasing just sa maingon nga wa kuno kunan ni kamot sigara kuno kog pangadyo-adyo ani ba na ning pag-vlog gana mo video manikamot maghapon na para makasweldo. Kani ang kayo tanglisod na kong narbaho. Ay dali ako hangaton. Arang kasi gagawin mo bugot-but nga wala ba di kaambag sa ang kinabuhi. Maadya pa tong mga tao nga dako gikaambag. Ay wa pa'y bugot-but. Naghilom ra pero kato nang way kaambag. Arang kasi gagawin mo bugot-but. Daghang mga istorya. Kung partaan ka, nakadaghang milyones. Palit atong among juta. Ugo sa kamilyon. Anak lamang ko mga dyan ng ginabang kaya dato sige magkabagot-but diha. Di man padmangat ng mga dyan ginabang sa gobyerno. Kaya ka ng gobyerno na sa Lepundo. Okay sa tong nagkalisod nga muro sa gobyerno, ilan dyan ang hatagan kaya sa Lepundo. Maunang okay na naog mga dyan kung ginabang sa gobyerno. Bahala na mo diha og kanang isa isang mga istorya nga ingana. Basta ang importante, nangita akong pagi nga makasulbad ko sa ang opera. Mo alam man sakit sa kasing-kasing. Kay grabe man ka makabagot-but. Kanang itong pagpanghilabot, mga sa pa inyo ng yampo. Nahinunsul mo sa inyong mga sa. Kaya ako nang hilabot sa inyong kinabuhi. Nga naman rin, huwag ka nang may nangadyo kung hinabang sa una.
nagpajikas ko. Wa man po ko na magas. Nganong ibig deal man nimo. Mura pagkauna kahatag, wa ra bagajid. Mo bilib gajud ko sa mga tawo nga dagko og hinatagan. Kaya wa jud daghang istorya. Mo ingon ra nga adto ko i-mention nga na agaban hinuon nga way gikaambag. Mao ni magsige bagot-but. Ana pa dos comment. Hilabton na nagalay sakit ng tawo ingana pa. Ukartaan magka ikaw man niingon nga aga mong zuta ibaligja para makabayad ko hospital bill. Palita tong among zuta. Adtuan ito sa Alicia. Palita. Imuan naman niya ang sakit. Kaya rong ikaw rin mga jug hinabang. Swerte gali ka kay wa ka sakit, healthy ka. Ahala pagyampo sa Ginoo nga hinawat banta nga tagaan pa ka og taas ng kinabuhi og healthy ka kanunay di ka masakit. Kay kaning nay sakit lagi di lalim mao nang adja og jama og istorya kay wa ka kay bawo sa ang sitwasyon. Ug ikaw na ingani. But og di ka mga jug hinabang. Kaya na lamang ka kay wa maka sa ang sitwasyon. Ug ikaw na sa ang sitwasyon bawo na lamang ka. Kay ako naningkamot ko nga mo taas pag ang kinabuhi. Mao nang wa ko na uwaw na nga jug hinabang sa gobyerno sa una pod katong nay na nga mig Gcash wa pa ko na to na uwaw kaya wa mo minamagas namagas ba na mistaw nga wa man nagpanguhit-nguhit ba sa mga katawhan ug mga jug hinabang wa man naalam man si mga tawo nga mga humok adyo kasing-kasing nga naluoy itagaan mig hinabang pero agad si minamagas ila dyan ang kabubuton nga ning hatag kay naluoy sila ikaw raw ang pinabagot-but kasa ko kuan dalandan. Huwag mo itapon. Huwag. Ha? Hindi di ka? Sige, maghintay ka muna. Magbalat mo na ako ha. Pag pila nas mga sakit, dagang pa yung mga nipira dito. Mag-istora po kunila. Sila gali, bisag na sila lang mga eskwela. Nakoy na kaila nga siman. Napoy maestra. Basta ka na yung mga trabaho. Yung pila galipot sila sa mga sakit. Huwag may dautan ng pila ka sa mga sakit. Kay, kwarta man sa gobyerno. Bahala na og ka nang nai ibasko o ka naman na. Ang dawat ng taranog ang sanang ipang istorya. Basta kay kining aho, tinudanay. Nza, naningkamot ko nga mutaas pag ang kinabuhi. Naningkamot ko nga mahuman ang problema mo nang nidal ko sa gobyerno basta kay wa ko nawawa sa ang ibuhat bahala na ko nang uban og gila kong ibash di ko na mag kay wa ko nang awat kani ako aman ay tinad-anay kay gusto pa ko nga mutaas ang kinabuhi sa mga gud nga kining bayad sa opera di na mo makaya napud yung comment daan iniingon nga silimul ko no rakon ako og natigom sa isang trabaho wala mo kasayod agay sa ito natigom gamay raman kay kanang isang giabangan diha dako nag-abang 12 daw sana kada buwan 12 ba or 16 basta ingana nda na pa inang bayaran 40 nda ang manok po dun mahal na ano ginansya pero di pa ding dako di dingon og kanang may mukita og milyon sa kaadlaw naapad jud ko kwartang daghan di na mo ko maghanso-hanso sa gobyerno di na po ko mag pajikas-jikas. Hindi sa ako ko-opera. Bahala na gutong uban nga ning bash. Di man pwedeng daghan, gamay raman. Basta kaya nga akin sing kasing. Kaya gusto pa dyan kong mataasag ang kinabuhi. Hindi man po dautan ng mga dyan kung hinabang sa gobyerno. Kaya ako, nagbayad na po kong tax. Bisan nagang sweldo gamay ra, kuhaan gihapon nag-tax kada buwan. Kailangan ko ka ng aslum ba? Pait. Magumani ko nga nag-brush. Pait man di ay. Okay na ako gibas ko. Sa katong ang papangadyo hinabang lagi okay ra. Kaya ang kanang bas, di man pwedeng ang gana. Maridyo raman. Ra pang nabati, daghan kaadyo nagmahal na. Kanang mga basher,
gamay ram na sila. Basta ako mauwaw. Kinasing-kasing ni nga gusto gado kong maadyo o maoperahan. Asim eh. Asim. Asim-asim. Mahaman na lagi ang problema po kun. Kalau yan sa Ginoo. Kaya ba man kung hindi ko pasagdan sa Ginoo? Naa Ginoo na kanunay, di ko na dyan pasagdan. Harap. Harap. Kaya ka? Asin. Ay, mo asin? Bakit? Wala pa si mama eh. Wala pa si mama mo. Wala pa. Nakahiga ka na dyan sa lamisa. Talagang bata ka. Sama ka ni tita sa ball? Ligo tayo ng dagat doon. Yes. Sama ka? Yes. Yes ko no. Wala mga iba na. Tapos sakay tayo ng aeroplano no? No, sakay tayo ng aeroplano. Airplane. Sasakay tayo ng aeroplano tapos lilipad tayo doon sa Panganod. Yes. Yes. Nakatuog ko. Karon pa ko ning mata. Unsa? Natinga ako kay utong nagdamgo ko. Agahang damgo. Nagkita ako numi sa ang sekretary sa doktor. Aga ako ng schedule ini pagka Marso. Unsa mauto ako ng sukot kay arab ako ng lugaza. Grabe ko nang hilak, nabakhe jud ko. Grabe jud ko nang bakhe. Kaya nga ko nung Marso pa, arap ako nung dugaza. Kung araw po to, damgura. Pungara sa pagkatuog. Naman ko ikachat gabi nga, agad ang anak, operahan na po sa Philippine Heart Center. Bisaya po si Zapiro. Agad ang bana, Tagalog. Nasilas Cavite nagpadyo. Kasi sagiing na nakunupad siya nga text kanra og nanay schedule. Duha ko na pagkasimana. Saan yung text? Nja. June ko na to siya nag-process. Nja. Giza ko na ng schedule September. Mao ko na ng dugay maka-text kay mangita pa ko na sila og slot nga bakante. Kay daghan lagi operahanan, bisag adto semi-private, daghan. Pero agang kaila nga taga Valencia, nanas sa schedule. Agasang schedule November. Nag-process siya karong buwan na August, sabi. Then October na, turo lagi ka buwan. Ako gawas-gawas, sa pagpunta sa bahay.